So hi guys, for today's video, yes, magdula daan eh. Ala, ay nasa kong sukunan. Lagot. Wow. Pinaisip ko. Yay. Okay, nasa signal. Wala kayo. Okay, easy na lang tayo. Sa unidim, ay naku, kalagot. Where's the fine high? Isang tuwid. Huh? Sa daw? Uy! Buo ang mga kurat paging taong kalag. Manulod mo, uy. Manulod mo. Buang. Ay! Buang. Di mo kabalo mag... Ay, start sa ko. Oh, yes. Pero di mo agi. Basta aga pa dyan. This, pindot. Ala! Buang naulog na yun noon. Kalag, uy. Ano din na yan? Ano daay? Sa basic. Ana, ikipataka-taka ng sulpot. Yes, I know. Tapos, bak. Takas mentan ng gikan. Yay. So. Ay, nako. Tanawa? Tanawa. Kabili mo ang bak. Ay, nako. Ana. Step 1. Kung ako... Ako, lagot. Bigid mo ano. Zosay. Nanigid ko basta guwapa. Di na dyan. Jumping. Hindi ka pasaraan yung buangan eh. Oh no. I should know. Basta guwapa. Ay, sige. Guwapa ini. Ayaw niya lang good. Nice. Pagka nice. Nah, kalagot. Pagod. Jumping out of my stand. Uy! Jumping out of my stand. Pagkan ay shit. Wala na. Nako. Uy. Ay nako magpada. Nako. Ani po din isa si putihi. Ay char. Si putihi. Batut. Batut. Ang sama na uy, asa man tamo takas, di man tahanan sa mental uy, sama buang. Muntag mental nga ni uy. Uy, isa ko'y bilin buang. Ay, isa ko ninyo ibilin ba? Isa ko ninyo ibilin. Magsaka no. Basing aha uy buang. Bilin ko. Oh yes. On. Yun na uy buang. Magdali uy, nanay pulis. Magdali. Ay! Katawa pag kada ay na. Katok man ka uy. Uy. Shada pas niyo. Ano jud na. Basta guwapa. Nako, giday. Basta guwapa jud ay kasaka jud na siya uy sa kaon. Magkapiangon. Oh no, I should know. Oh no, I should know. Oh good. Ano ba? So, dapat jud. Jud ani.
kadali. Magduli. Ay, buang. Ha? Una na po di si Buda. Buja. Buja hak. Yay, ba sila? Ay! Mutid na akong kalagutan. Yes! Ne! Buang dyan. Uy, wala ta ko ninyo. Ay, nako. Buang man ko eh. Jumping. Ay! Kita yan. Ya. Hindi na di ko makapasader ba. Buang. Kita yan na, Bu. Ay! Kita yan, Bu. Ay! Hindi na di mo pindot ni. Pindot ta, uy. Nag-review na. Madapan na kita. Katong ubawa to, buang to. Pagkakanay. Dadan! Isa na lang. Oh shit. Basag. Jumping. Asa na ta guys? Uy, buang naman doon tulis da. Aman ta. Uy. Uy, asa man ta. Pagdali, ay! Dali, Merry Christmas, Christmas foot, ay, ang bak, uy, buang, nadakpan, buang, nga lang, ay niagi si Mr. Zizi, nadakpan, man naman siya, magadto na siya magadto, buang, Christmas. Dagan oy, kam dali pagdali buang. Pagdali ay, pagdali. Dali ikalag na ako akong cellphone ilag. Uy, na. Dakpan na ino nito. Ay! Makita lagi ka, awa lang. Ipilog ko ano ng buangan eh. Minsan na siya. Dito makita. Wow! Dali, uy! Pagdali. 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 Nalag. Naunsa ka, uy. Basta tagpuan ka. Hindi man mo. Uy, pato man siya, oh. Buang, pagdali. Pagdali, uy, buang. Pagdali. Yana si Mr. Right. Taka-taka lang yung jawa. Nata sa puisuan, tapos. Uy! Buang na siya. Dali, uy. Kalagoy, buang. Uy, nana siya. Uy. Dali, na tala. Piling ko lag jud ko ani ba. Buang, nana siya. Saan din pag-ambak ko buang. Galit lang sulpot. Tutorial. Nana siya. Pagdali, uy, buang. Saan din pagdula, no? Ay, buang, dito ka ba? Dali! Ish! Ang buhay talaga ay parang bato. Dali, uy, buang mo kag si Santa Claus nang giango magdakop. Pero si Santa Claus kay manghatag gugit. Magdakop di mag-angok, uy. Dali, uy.
Si Santa Claus ay dalo. Si Santa Claus ay dalo. Walang na ako mapansintisan. Ay, buang. Ako na lang dyan isa ay. Uy! Dali, pagdali. Ina na sa likod. Uy! Dijud. Uy, asa man ka? Amang ka. Uy, buang. Pato na po siya. Wah! Nanadjud siya. Niambak jud siya. Nasaan jud ni si Santa Claus? Dalo na gani. Di ka jud mga tag. Oh, nice. Pagka nice. Ble, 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 ble. Ano man ka Santa? Basta madak. Santa! Wak, wak. Wak, wak. Wak, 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 wak. Amo ni mag-ah. Amo ni mag-agi. Amo ni mag-agi eh. I did too, yes. I know. Buy agud ni. Ay, oh, tama din. Basi mahulog ha. Na. Kapoy-kapoy ba magbalik. Tuon-tuon pod. Nunol. Ay, abi ko, ako na lang isa nabilin. Uy! Nice! Deserve niya ako. Okak, okak, okak. Ay, okak. Ay, alam dyan na guys. Panggaan mo, pangtuon mo, uy. Ay. Ay. Lah, dilagi ko kasulod, Ay, shit, eh. Saan man eh? Piskat. Magbalik na po. Ay, naku, kalong. Nasa man ko mag-adto niya. Sige. Nasa man ni, uy. Naman ko mag-guard siya. Kay uy, kapoy biya. Si Santa Claus. Ay, buang ayos ah. Hi, Santa Claus, hi. Hi, Santa Claus, hi. Makagtai, uy. Uy, pagdali na si Santa. Oh, dakpan. Magbuang. Nih. Dali, uy. Dali, pagdali. Ay, shit ka lang. Makagtai Santa, uy. Ay, nana siya. Oh, lagi. Skut. Pagdali. Balay, nilibay, libat. Si Santa Claus. Santa Claus. Dagan, uy. Dali, uy. Basi na ano siya. Mahadlok po mahulog, ay. Nagkuna na siya, na. Ay! Nanggigil ako. Nagot. Si Santa Claus, buang. Guwapahan niya, uy, ora magtai. Basi na si Santa Claus. Sa, uy. Oh! Ha! Tain mo, Santa. Tain mo. No? Tain mo, Santa. Tain mo, Santa Claus. Kung dili lang ako, di mo makagawas do. Na. Magami, kagawas mo ba nga mo. Ayaw, kahulog. Wala nang gwapa. Ay, pindot-pindot na, uy. Magian lang. Ay.
Basta ako makita ni Santa niya. Ako. Basta gwapa dyan makita dyan na. Ay ka! Ay ka! Ambak, uy! Ambak! Ambak! Buang. Wala na, oh. Buang, wala na. Balik na pod ka. Ay, buang ko. Ala, nana siya. Nana si Santa. Nana si Santa. Budi daday. Nana lang day na. Si Santa ka magkain. Tingle bell, tingle bell. Uy, uy, nalati ko uy, buang. Angit na magkuanta eh. Uy, biskot. Uy, kaulugon. Uy! Nga, dahil na sisi. Selsi. Lagot, oy. Magdilibi daw ako. Di na mo makagawas. Uy, lata ko, chita. Chita, chita. Chita ding, chika ding, chita ding. Oh, come on, Alina, oy. Yes, yes, yes. Basta. Sige. Sige. What that lorol? What that name? No, that is not that. What that? Mag-CR ka dari, buang. Ani tao, ay. Susunod sa una, ay. Ano din na. Tapos. Ay. Tapos. Uy, nawala lagi siyang kalit. Uy, nawala lagi mong kalit ay. Di baho. Tumag. Uy, asa man. Uy. Ay! Ano, dahil na to si Chita. Wala ko nigulat buang. Chita! Chinita! Anak lang. Dapat, ay. Dapat, ay! Pati. Chita, wala tiko, uy, buang. Aha, naman kapag plastic mo, uy. Chita! Matay na ka, Chita. Ay, wala pa gani. Jumping out! Ne. Gigi. Gigi. Kani po si Tit. Naku, kalagot. Kani si Chita. Ay, basi nag-chat si Chita nga. Ay! Yan, saan naman ibag-ambak? Sisi, nga sige lang. Yung BFF kay si Sisi. Ay. Ouch. Si plano ni mo. Si plano ni mo, ha? Ano mga ka-chita? Chita, chita. Saan ni? Rol, puhugnakin kita. I'm coming. Ay! Huwag na. Uy, buang. Ay! Unsa man ni uy? Saan day ni siya? Ano na to? Si plano ni mo? Ako! Ako! Ilagot. Nako! Kung kaya, nakanti o di ako may pantinan. Hala! Lusingan saan, di siya makakasundo. Buang. Ako naman din isa. Uy!
Uy! Uy! Ah! Uy! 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 Ano lang da ay? Hala! Uy! Give! Uy! Give! Ni! Uy! Ay, wala pa gani excited. Mahulog gawon niya dihagang mapatay ka. Oops! Oops! Ano? Ay! Pagdali uy! Pagdali uy! Buang! Pagdali! Pak! Eh! Lah! Wadi mo sulod. Wadi mo sulod. Kasi, ay! Umatay na yun ko. Hawa. Oops! Ngayon ang daay. Basig na ha. Ba! Uy! Pagdali, pagdali. Pagkaka-nice. Naku, pagka-nice. Wow. Wow. Unsa man ni? Unsa na? Yan, unsa ka? Uy, pagkatok, bugatin, bugatan. Ay, na, tanawa? Tanawa, tanawa? Pagka-nice. Asa man mosulod? Pagka-nice. Sulod tayo. Ito na! Uy, buang. Ay! Ijawan dahil na siya. Balik ka duguto kay. Ay! Ay! Nabili na tong lakit. Uy! Kapit ah. Katuto. Kanayo man day sa baba. Uy! Uy! Na. Uy! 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 Balik na pod. Kalag. Wala pa gani. Si Iyang nun. Uy! Spider-Man, Spider-Man. Spider-Man nun. Ano sila na, uy? Panisod po dani mo saka, kalabot. Ewa ka ba? Ito muna kayo ganyan ang adyasan. Oh! Ay! Uy! Kumato katong pinaano man ni ay. Katong pinaking-king-king. Anak day na. Iskot. Ang dami matikalang na ba? Ato ko siya. Sa Panginoon. Kasi ano Wow! Iba yung elevator kay ano Sa taas na jud ko. Cafeteria security training. Ay, kailangan pa din mag-training. Saan eh? Hoy, buang. Oh, ay. Wow. Huwag nang takot doon dyan nato ni. Mas laga, uy. Hindi lagi mapindot ay. Ano ang kaon? Ay. Isa ni, pang energy. Ay! Doon sa ka, uy. Hala. Halag, uy. Ay, tama lagi ko. Ay! Patay.
Biscuit. Emoji. Lah, ada turkinan, klak-klak. Dinosaur. Tai-tai. Ambot ay. Wow, baru sabi. Ako. Ay! Is awa-awa. Biscuit. Lumakaw sila na! Yangki! Ando, saan pa nabaya? Saan ba nabayan? Baka di ko pagkakanda ko kain. So, don't forget to click like and subscribe. Mauna to, yes.